Settle lang in your heart, Igsoon, because today, the Lord will speak to you. Father, my King, thank you, O Lord, sa imong pagkamaayo, Ginoo. Salamat, Lord, sa mga grasya, panalangin, ngay maghihatag, O Diyos. Din, Ginoo, among babatihan karon ang imong pulong, O Diyos. My King, tuguti, O Diyos. Kining imong mga piniling katawhan, Ginoo. Ilang makaplagan, O Diyos, ang mga giandam nimo kanila, Ginoo. Tungod, Lord, walay lain makakaplag nini, Ginoo, kundili ikaw nga maghatag kanila, O Ginoo. Tuguti karutak na, Ginoo, my King, ang imong ubos nga alagad, O Dios. Mahimo, Ginoo, nga sandayong sa tanan, my King. Din ang imong pulong, Ginoo, mo'y mahiskutan, Ginoo. Kundili, O Dios, ang imuhang kaalam mo kahibalo, Ginoo, mo'y mga nagadagayday karon, my King, sa imong katawhan, my Lord. Salamat sa imong grasya, panalangin ug pabor, Ginoo. Din imong giandam kanamo, Dios. Tuguti karon, Ginoo, my King, nga matagtag sa tagsa kasing-kasing, O Dios. Hallelujah. Mandam dinha sa imong balaang presensya, O Dios. Salamat, Lord, sa grasya nimo, sa panalangin, nga imong giandam karong adlaw, my King. Tungod, Lord, ikaw, Ginoo, mo'y pinaka-the best sa tanan. Ikaw, Ginoo, mo'y pinaka-maayo sa tanan. Busa karutak na, Ginoo, my King. Salamat sa imong grasya, panalangin ug pabor, Lord. Nga kami, Ginoo, nakamata, my King. Aron pagpamati sa imong pulong, O Dios. Labaw na sa libre nga hangin, Ginoo, nga imong gihatag kanamo, my Lord. Tuguti karon, my King, ang among kakayanan, ang among capacity, ang among abilidad, my Lord, nga madugangan, Ginoo, sumala sa imong kaalam, Lord. Let your Holy Spirit, my King, dwell upon us, my Lord, and we welcome you always, my King, in this place, because this place, my Lord, it is your, my King. You own this place, my King. You own these people, my Lord. You own this government, my King. Salamat kanimo, Ginoo, sa imong grasya, panalangin ug pabor, my King, nga imong gihatag kanamo. Salamat usab sa mga tao, Ginoo, nga imong gipadala dinhi, my King. Lord, nga manginabuhi kami, Ginoo, uyon sa imong kaabuton, my King. Ug ang kadagaya, my Lord, nga naa sa imong gingharian, Ginoo, magatubod gayud kanamo, Ginoo. Salamat, Lord, nintak na, my King. All the glory and honor, my Lord, imo lang in Jesus' name ang tanan mo ingon, no? Amen. Hallelujah. Hallelujah. Magapanglingkod ang tanan, Nixon. Magapanglingkod ang tanan. Hallelujah. Tuguti karon, Nixon, nga amin sa Dios mao'y magalihok sa atong kasing-kasing karon. Amen. Kumusta man ang mga anak sa Dios? Malipayon ba ang mga anak sa Dios? Hello. Salamat sa atong buhay nga Dios. Murag kulang na ang atong bangko, murag dugangan na gyud ning bangko. Dagan pa ang wala, pero kulang na ang atong bangko. Palakpak kay hari, anak. No? Inumdumi igsoon nga ang Ginoo dunay limitasyon ang populasyon alang sa langit. Pero hinumdumi igsoon nga kita taga langit apan dili ta didto maghari sa langit. Tungod kay kita dunay lawas, dili kita maghari sa langit. Ang atong address didto, pero dili kinahanglan nga didto ta magpuyo hangtod sa kita nga dunay lawas, ibalik kita dinhi sa yuta, diin maghimo ang Dios ug bagong yuta alang kanato. Naigsoon, gidasig kamo, bisan ka nang nangawala sa atong kinabuhi, bisan ka nang mga nangasayang sa atong kinabuhi, igsoon, o bisan ka nang mga panahon nga nawala nato, igsoon, hinumdumi nga ang sunod ni ana, igsoon, ang panahon nga way pagkatapos alang kanimo. Sagdihin ng mga pagantos karon. Ngano? Kanang nga pagantos dunay kinatuban. Tungod kining kalibutan na igsoon dunay katapusan. Ingon ang pulong sa Dios sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 35. Heaven and earth will pass away, but my word will remain forever and ever. Ang pangutana karon igsoon, unsa kaya isukod sa words nga forever and ever? Unsa kaya isukod ana kanang words nga forever and ever? Una nga dinhi sa kalibutan, there is no forever. Ay na mo katapad, walay forever. Kung minyo ka man igsoon
Wala gihapoy forever. Nga naman, moabot yun ang takna nga magbulag mo, wala man nag-ingon dito nga hangtod sa katapusan, mag-uban ta hangtod, so walay kahangturan nga mag-uban ta. Ang gisaad mo dito, till death do us apart. So kung mamatay na siya, bulag na yun mo. Una nga, kung ikaw namin nyo, gusto kang magbulag, patya sa siya. Dili ka maging gawas nun, kung buhi pa na siya. Una si Brad Bom, go, ragyod na siya. No? Una sa ito kinabuhi igsoon, ako'y kadasig una yun before na to ng pulong sa Diyos. Ako'y kadasig igsoon nga treasure all the time sa imong life. Kaya nga naman, every time nga mag-pass sa imong life, dili na nimo mabali. Muna karon nga higayon na i-treasure. Kung saan ang treasure igsoon? Tagaay dili. Tagbutangi og presyo, labaw na ang imong kinabuhi. Kanang time na to igsoon, maunay sumbanan sa atong kinabuhi. Maunay basihan sa atong kinabuhi. Kay kung nagmugot ka kanunay, ang imong kinabuhi, walay kalipay. Walay nangandoy ni ana. Kapanusahay kita'y naghimo. Amen ba? Huwag tayo magkatapad, dili tana. Amen? Karon igsoon mo adto ta sa pulong sa Dios nga atong hisgutan. Wala ba'y palagpakya para sa atong hari? Hallelujah. Pag-enjoy igsoon, ayaw pagluya-luya, ayaw pagpunay kagool sa mga pagsulay nga ningabot kanimo. Ken every trials, ang katimbang o ang kaatbang o ang prutas niya, ang bunga niya na, mao ang kadaugan. Kitang tanan nangandoy kadaugan, kalampuan o kalampusan sa kinabuhi. Amen. Walay mo lampos igsoon kung walay trials. Na ang marriage life ni Brad Kukoy, it will never last and it will never be success without trials. So take it as a trials because you will be winner. Ang naa sa Dios, dili gyud pildi. Amen? Kung naa ka sa Dios, walay pildi. Mapildi ang tanan, maguba ang tanan, pero naka sa Dios, dili yung kapildi. Why? There is a promise beyond this life. Dunay saad ni ining kinabuhi. Kung dili man maabli ang tanan karon nga pabor sa imo samtang buhi ka pa, hinumdumi. Ang tanan nimong pagpamatinud-anon sa Dios, dunay bunga. Amen? Muna karon nga kitang tanan ni adinnig nga naman nakahibalota ug nakasabota nga dunay saad nga dili makawat ni bisan kinsa. Si Mateo ning ingon, kinsa si Mateo? Unsay gikamatyan ni Mateo? Nganong niingon si Mateo dinha sa kapitulo 10 bersikulo 28 nga niingon siya, ayaw kahaglok sa mupatay sa imong lawas. Hey, hello. Ngano si Mateo nakabuhi o nakasulat ni ining pulong nga niingon siya, ayaw kahadlok sa mupatay sa imong lawas, hinoon kahadloki ang Dios na kayang mupatay sa imong lawas ug imong kalag ug mubalhog ngadto sa impierno. Nganong si Mateo naka-istorya gyud ana? Ngano? Tungod nakasinati siya unsa ang Ginoo. Pero niingon si Kristo igsoon, kadto silang mituo kay tungod kay nakakita sa Ginoo, pabor nila. Apan mas bulahan ka nga bisan wala nakakita nga mituo sa Ginoo. Palakpakay ang Dios. Si Jesus niingon, walay propeta nga makalabaw pa kay Juan. Hinumdumi ha, Old Testament nga prophet gikan kay Moses hangtod, gikan kay Abraham, Moses hangtod jud, Obadiah, Hezekiah hangtod jud kay Jonah, Micah, Habakuk, kang Nehemiah o hangtod pa dito kang Hageo. Ingon siya, walay mo labaw kanila kay ni Juan apan kadtong pinakalabing ubos dinhi sa gingarian mas labaw pa kang Juan panagpakay ang hari. That is the promise of God. Mateo kapitulo 25 bersikulo 34 ni ingon, ayaw kamo kabalaka tungod kay ang amahan nga nasa langit nalipay paghatag kaninyo sa iyang gingharian. Palakpakay ang hari anak. Woo! Hallelujah. Muna igsoon, ayo gibaylo.
Ayaw gibay. Because this life is just a matter of time. But after this life, it will never be known. Then you will enjoy eternity. Then ang pangutana, asa ka mag-spend, anak. So, ayaw tugote. Ayaw tugote. Bisan pa ang unsa. Ayaw. Why? E dili jud ka bayran kung naa ka sa presensya sa Dios. Hallelujah. Atong isgutan igsoon kini dinhi ang atong paksa karon igsoon, atong isgutan karon igsoon, ang Dios nangitag bunga kanato. Hello? Hello? Kuweta na imong katapad, ang Dios nangitag bunga kanato. So di pa nako sudlon nato mensahe na ingon dinhi oh. Nga mahal, mao ang hardinero og si Jesus ang punuan o kita ang sanga. Dili man ang punuan ang nagabunga kundi dili ang sanga. Siguro ang mubunga nga punuan balanghoy ra gid siguro. Kamuti unsa pa dimpo kahoy ang kamuti. No? Pero ang balanghoy ba prutas o kahoy? Pero nung dumi igsoon walay punuan nga mamunga. Kung kahoy igsoon walay kahoy nga mamunga ang punuan kundi dili ang sanga. Ningon ang Dios nga siya ang hardener, si Jesus ang punuan, gikaw ang sanga. Nangita ang Dios og bunga diha kanimo. Kay ikaw naa sa iyang gingharian, bot pasabot. Hallelujah. Dili mo sugot ang Dios nga adunay mga nagtindog dinha nga mga punuan sa kahoy, nga adunay nagtindog dinha, unay mga punuan dinha nga walay bunga kay ningon siya nagusik-usik lamang kini sa tambok niining akong yuta. Amen. Dili mo sugot ang Dios ni ana mawatay bunga. O gato masayran karon igsoon unsa ning bunga kay ngano man nagtuo man ta nga unsa ning bunga. Atong isgutan ang usa ka sambingay nga gisgutan sa Dios nganhi sa tanang mga katawan. Samtang si Jesus gikan ngadto sa Galilea ning adto siya didto sa suba sa hagdanan to ning apos siya didto sa mga balangay diin daghang mga tao kaning abot. Daghang ang iyang mga tinun-an naa. Daghang mga tao sa daning tapok. So karon gidaghaman ang tao ning istorya si Jesus ug usa ka sambingay. Ningon siya dinha sa hallelujah, Lucas kapitulo 8 bersikulo 4. Ningon siya, daghang mga tao naggikan sa kalungsuran nga miadto kang Hesus ug ang nagpundok na sila iyang gisugilon kining sambingaya. Atong tanawon. May usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas og mga binhi. Samtang nagsabod siya, may pipila sa mga binhi nga nangahulog dinha sa agianan. Gitunob-tunoban kini sa mga tao o gituka sa mga langgam. Ang uban nahulog sa yutang batuon. O pagpanurok niini nalaya kay walay tubig ang yuta. O ang uban nahulog sa dapit diin tunukong sa mga tunukong sagbot. Ang mga tunukong sagbot mitubo uban sa binhi o mituok niini. Ang ubang binhi nahulog sa maayong yuta mitubo kini og namungag isa ka gatos ka pilo. Ang pulong sa tong buhi nga Dios. Now karon igsoon ato ning sikapon asa ning dapita. Siyempre sigurado dito gini sa Israel. O kinsay mga audience ani nga gistoryahan ni Jesus? Mao ang mga Israelita o ang iyang mga tinun-an. Dini sa mga tao nga gistoryahan sa pulong sa Dios kay kining binhi nga ginaingon igsoon mao man kini ang pulong sa Dios. So nagisgot siya din sa upat ka klaseng tao bisan gani sa inyo din tanan. Nagisgot siya. O wala na nag-ingon nga walay labot kitang nasa sulod. Kay ang pulong sa Dios dili para sa taga-gawas kundi dili para sa taga-sulod. Sabon nako, dili para sa taga-gawas kundi dili para sa taga-sulod. Kung ikaw misulod sa gingharian sa Dios, ug ikaw misulod dinha og mituman og mapailalom sa paghari sa Dios, sa pagbulutan sa Dios, ikaw kining giingnan.
Amen. Hallelujah. Now karon di igsoon makita nato. Dunay upat. Dunay upat ka klase nga tao. Kaya ang igsoon maong kalibutan. Bot pasabot mo katong tao wa pa dinas kahayag. Amen. Mo katong tao nga naa pa sa kangitno. So karon igsoon kung atong tanawon kini igsoon, kung basahon nato igsoon, makita gid dinha nga dunay mga pahayag nga ginaistorya ang Dios sa tanang tao. Dili lamang sa mga naa sa sulod, kundi nalakip usab katong wa pa musulod, kadtong gusto pang musulod. Kay wa may musulod sa usa ka dapit kung wa siya nahibaw kung sa kadtong nga dapit. Mo naigsoon kay di akaman kitang tanan gipabutan ani. Now karon ingon siya dina. Ingon siya nga dunay example nga gingon ni Jesus. O example o explanation gidigson kay ngano man tanaw nato kini. Sa ato kinabuhi, doon na tayo daghang nakatunan. Amen? Doon na tayo daghang nabatian, doon na tayo daghang nga mga pamaagi nga atong dawatan na ibaluan sa atong kinabuhi. Amen? Bagay na usahay nga dili ta kayo mamati, which is because tungod sa atong nabatian, tungod sa atong nakatunan, tungod sa atong nahibalaan. Amen? Hallelujah. So karon igsoon dinhi ni paabot si Jesus ni ining pulunga. Sambingay kini siya nga nadawat ngadto sa tibuok. Sa tanan. Katong naay wala pa mosulod, katong naay gustong mamati, katong naay gusto lang na mang maritis lang, katong makisusi lang unsay nahitabo di ay. Unsa din na di ay, unsa din na pundok dinhi, unsay nahitabo dinhi. Apil to silang mga tawhana to. Apil po to katong gusto, apil po to katong na chismisan lang, apil po to katong So ayo pagpapil atong katong kato. Kinahanglan gyud nga makasabota. Now karon nangutana dayon kining mga tinun-an. Sa English, disciple. Sa Bisaya, unsa man? Tinun-an o disipulo. Sa lahi nga terminology sa disipulo is unsa man? Disciple, another term sa disciple is student. Mga estudyante, mga magtutuon. Sama ninyo karon naglingkod mo din gusto mong magtuon. So, ang estudyante, pag magtanga-tanga, unsay mahitabo? Pag exam, ang exam sa suwawan, hard nga exam, mga akong gipa-exam sa inyo. Inyo ha, exam, katong niagi dinhi. Dili? Ay, perti ka sayon ra dito. Pero suwawan, hard nga exam, akong giimo dito. Pero basig lupigon mo ni Daphne. Out of 10, naka 7 siya. Hard exam na. Meaning igsoon na mati siya. Dili nagmatter ang edad nato igsoon kay matud pa sa proverbio igsoon nga akong gibasa gayna. Dili ang edad ang basihan sa kaalam sa tao. Dili maingon si Pastor Amper nga, duwang namang pastor dapat inamig no. Dili ang edad. Dili ang edad makita ang kahamtong sa tao. Kay dunay tigulang nga bata pod kaayo og pangunahon. Kita nimo katapad nga tigulang diha. Ba pa may tigulang dinis tatay ra man. O siya tinining, oh. O siya Susan so sila ning mga hamtong-hamtong. Dili basihan ang edad sa pagkahamtong. Ana pa si Nanay Andrea sus masalipdan Sister Jane. Kung ano ko nakita sa Nanay Andrea da.
Oh, palakpakan na to Ginoo ni mga tigulang nga akong nakauban. Nga naman, bulahan kay ta nga nakauban na to sila kay nga naman pagkuhaon na lang sila sa Ginoo, igon na lang ta paghandom yan nila. Yun na lang to sila ikauban. Una, itreasure igsoon sa tanan nga nasa imong palibot kay nga naman itang tanan lumalabay aning kalibutan. So treasure igsoon kay but pasabot nagmalipayon ka. Bahala og muguton nagnaong imong katapad, smile ka dinha. Ay nga naman, we are the light of this world. Smile! Oh. Ayaw ba yun nga puro naka-problema, Bernes Santo nga naong, hallelujah. So karon igsoon nangina, nangutana na ni kining mga tinun-an, mga estudyante, mga sumusunod ni Kristo, nangutana na. Hello. Oh. Ayaw pagtinda ginamos niya. Nangutana na sila. Ginoo, unsay but pasabot di ana di ay kanang sambingay nga imong giingon. Kasabta ra gud mi. Na istorya si Jesus. Ug atong tanahon ang eksplanasyon mismo ni Jesus. Dito ta magbasi sa eksplanasyon ni Jesus. Ug atong tanahon karon, ug atong chikapon karon every heart nga naata. Every heart. Eh nga naman igsoon, dinha magmatter sa atong heart ang tulo ka butang nga akong isgutan unya. Naingon din ngutana na sila. Ingon si Jesus oh. Ingon si Jesus sa Jis. Og mitubag si Jesus. Ang pagsabot sa mga tinago mahitungod sa paghari sa Dios gihatag na kaninyo. Hello. Apan sa uban gihatag kini pinaagi sa sambingay aron kun mutanaw sila dili sila makakita ug kun mamati sila dili sila makasabot. Remember igsoon, bisan pag ang tanang butang ihatag sa Dios kanato without the understanding igsoon nga gihatag sa Ginoo sa ato dili mapuslat. Hello? Wala to? Bisan pag unsa kadaghan ang gihatag sa Dios, unsa kadaghan nga lesson, unsa kadaghan nga pagtudlo, unsa kadaghan nga pagwali, unsa kadaghan nga pagdasig, unsa kadaghan nga pagpahibalo, unsa kadaghan nga pagbadlong, unsa kadaghan nga pagtudlo. Pag dili nimo na paminawon og kat-unan, wala gihapon. Tanan nga na sa sulod siging harian ni igsoon, gitagaan og kapasidad nga masabtan ang mga pulong tinago mahitungod sa paghari sa Dios. Bisan pag unsa na ko kahawd mo drive, kung dili gyud ko mo drive, wala gyud mahitabo. Amen. Hello. Bisan unsa kalami, wala mo katilaw sa kuluto no. Wala pa ko gipakaon sa kuniluto sa inyo siguro. Pero kung dili kumuluto, wala mo'y matilawan. Amen? Wala mo'y makitaan. Muna bisa pag sa kadaghan sa atong nadungog, bisa sa kadaghan sa atong nakita, bisa sa kadaghan ang atong nadawat, kung dili ta mo lihok. Wala. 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 Nga naman, maging useless ang tanan. Muna gayon din i-explainar ni Jesus gikan sa pulong yun niya igsoon nga nasa 11 hangtod sa 14 sa 15. Ingon siya, mao kini ang kahulugan sa sambingay. Ang binhi mao ang pulong sa Dios. Hello. Hello. Ang binhi igsoon mao ning pulong sa Dios. Bisan pa og napulo ka libro nga pagtulon-an nga akong gibilin sa imo. O bisan pa na ay 30 ka klaseng bersyon sa Biblia nga nasa imong balay, kung dili nimo ni tunan, kung dili nimo ni katunan, kung dili nimo ni pangayon sa Ginoo, kung dili nimo ni practice, walay mahitabo. O na kung tagaan ka og instruction paminawa. Hello? Kasabihan kaayo na, kadtong butang nga naa ka pa,
dili nimo matagaag pili. Pero kadtong wala na ay ha ka moingon, sayang. Ano to? Ayaw tuguti nga sa history sa imong life, sa imong diary of life nga masulat. Wala ko nang nga magsulat ka always sa diary nimo. But if you want, pwede kayo. Hello? A diary of life igsoon, diha nimo kung nimo nang subayon pagbalik, makita nimo din na unsa imong ginapanghimo, unsa mga maayo nimo, unsa ang mga nahitabo sa imo, diha nimo makita siya kung imong basahon pagbalik. Kinsa katong nagahimo diary igsoon? Ako daghan man kog nabasa ang diary kanang magkalat man ang diary sa mga manghod sa una katong mga bata pa sila, may pa mga gikan na ning Jennifer hantod ni o kaning tulo ka dalaga. O aminyo naman sila ron, tulo. Si Jennifer, Geraldine o Giselme. Nana sa mga dayiring ginapanghimo sa una. So kay datong sa kumbalay, no? Dito ko wala si Giselme dahil sa balay diay. Naman na sila dito, so siyempre ginaaman ko sa kining trabaho nako. Ako asawa ilang kauban, so na sila mga pre-request kang Lord dito. Nabasahan na ako. Sila ginapanghimo na yung mga panahon nga ilang na gipanglista. Ug nakita na ako nga kung magsulat dayta every day, na daytay mahandog. Ewa mo kay balo unsay nahitabo sa imong kinabuhi. Pero kabalo kay son, bisan pag walay tao nakakita sa imong gibuhat sa imong kinabuhi, walay taong nahisayod sa imong mga sekreto, tudo na yung usa ka tao na nakakita niyo. Kabalo ka kinsa siya. Muna nga giyawhag ka. Sa imong pagka lumulupyo sa gingharian karon, ayaw pagbasi nga na si Apostol hadlok na dayon ka. Na si Apostol kay mabadlong nga napod ka. Si Apostol Igsoon parehas sa nimong tao. Amen? Si Pastor Igsoon parehas sa nimong tao. Masipyat sad. Kung nagyangyo ti ka, pareha kita nga tao. Kung pareha kita nang inahanglan sa kaluwasan. Gihagit ka. Ayaw pabuta nga si Apostol mamadlong nimo. Badlong nga nag-una imong kaugalingon. Nga naman, sometimes masakitan ta o badlongon ta. Kaya nga naman, ang tao nakadesinyo nga siya'y magbuot. Ang tao nakadesinyo nga dunay dominion sa iyang life. Dunay giintrigarang Ginoo kanimo nga authority to dominate. Now, kung badlongon ka sa usa ka magtutudlo, natural nga makabati ka o kining something kay mabugatan ka. Kay gano man, lisod ka yung badlongon ta. Yan labaw na crispy kay nang imuha i-fried ha. Pag crispy kay na siya, sakit kay na siya kung badlongon. Na, sakit kay na siya kung badlongon, pero hinumduming son, kana nga part igsoon mas musamot pa na crispy kung dito na tas interno. Dili siya panghadlok. The reality is reality and no one can change the reality. If someone will not obey the command of the king, yun siya wakan higugman ako, you don't have love on me. Because if you love me, you will obey my command. Kung tinod ka na higugman ka na ako, mo-obey ka sa akong command. Now, karon gihatag sa aton mao na nga be responsible. Ubang mga dalaga, dali-dali nagpanguyab, nagtuo sila og dili na responsibilidad. Nagtuo mog sayon. Paninglon mo sa Dios sa inyong gihimo. Much better ayaw paghimo og dili maayo because in the end of life, maunay mo torture nimo.
Ayaw paghimog history sa imong life nga puro kagool. Yung kalipay ka. Buhat nimo imong gusto. Pero pag sukuhay na sa Ginoo mo torture na nimo. Kabalo mo na kanang muhasol sa inyo ini kagabi bito bago mo motulog. Kanang dili gani mo katulogon. Muna konsensya igsoon nga ginamahayan nato sa kinabuhi. O gayo paghimo og inana sa imo kinabuhi, ngano madigyo ka patulogon ana. O patay na sa ato. Kana bitong mga mali natong desisyon nga atong ginahimo, muna sa imo konsensya nato pagayo. Din kana mga butanga, maunay magpag-grade pag-ayo sa Holy Spirit. Usa na magpag-grade? Makapahiubos niya pag-ayo. I want to fellowship with you. Mao na ang Holy Spirit. Kung gihimo na to dili tama, dili siya ma-fellowship. Naghagit na mo igsoon. Walay late. Walay late. Bisan sa taas sa imong kinabuhi, walay late. Samtang buhi ka pa, sakto pa. Amen? Samtang naa ka pa, sakto pa. Ayaw pa late. Ang late igsoon, katong walay higayon. Ang late igsoon, mo na katong di na mo ginawa. Ikaduha igsoon, mao ni siya. So kung ako ang una nga part dinhi igsoon is natagak ngadto sa dalan. Ang usabon igsoon, ang kalugan ang binhi mo ang pulong sa Dios. Ang binhi nahulog sa agianan mao kadtong mga tao nga nakadungog sa pulong sa Dios apan mitungha ang yawa ug misakmit niini gikan sa ilang mga kasing-kasing aron dili sila motuo ug maluwas. Now igsoon, tanan di ay gisabuagan sa pulong sa Dios. Din asa ang gisaasa kini sa gisabuag igsoon ngadto sa tagsa nato kasing-kasing. Nganong kasing-kasing man igsoon? Lahira ba ang kahulugan sa kasing-kasing sa ato ang panabot dinhi sa kalibutan according by science? Ang heart na to is kining motibok-tibok din. Tugtog. Nagpaspas ko tugtog. Yan tit mana na dayon no. Lahi na nga tugtog na pastora. Lahi na to. Mauna ang according sa science. Og mao kana karoy gina-aplikar sa mga tao kay nag-eskwela man tang tanan. Amen. Nay science nya gikan na tas unggoy. Hallelujah. Hantod karon na pa man lagi na unggoy, wa man lagi nahimo na tanang tao. Nya mosugot pagkakag murag unggoy. Nabisa ko sa ang unggoy, musagyan man gina iyang kamot. Amen. Bisa pag mutindog na unggoy pero mulakaw na siya dili sila mulakaw ang ana. Muana gina iyang kamot. Ganun sa kasing-kasing. Tungod kay ang kasing-kasing igsoon nga giingon sa pulong sa demonyo siya ang problema. If we communicate base sa atong nasabtan ang pulong sa Dios, dili ta mag-abot sa kabubuton sa ug iyang gustong ipabot sa ato. That's why mamati ta. Kay ngano man, if ko ang heart nga imong ginayon karon igsoon kining mubuto-buto diri igsoon, that's not a heart. According ni Lord. Because ang heart igsoon mao ang musabot. Unsaon magkuno pagsabot sa kasing-kasing gabi nga emosyonal man kayo na. Nga tungod sa kasuko, magpataka na ginagyaw-yaw. O kuy tayo magkatapat pag masuko ka ayon pagpakasala. Kuita siya. Hello. Kung masukot na, hindi ta mamalikas, dili ta magsinggit-singgit, dili ta mag-inani unsa dina kay nga naman, di na ta makasala tungod sa pulong nga gula sa atong baba. Unya dili man laing tao ang paninglon ana, kay dili man sa laing tao ning guladong sa ato man nagaguling mong baba, ug dili man ta manubag sa laing tao, kun dili manubag man ta para sa atong mabitaw ang katumig sa katuligo ingon sa akong sala, akong dakong sala, ako yung sala.
Anak sila, di ba? Bago sila mga lawat, tama? May pa sila maangkon. Kamu, maangkon mo. Pero Domingo sila gaangkon ba? Tinood! Kamu, niangkon mo. Bago sila mga lawat, muhanapin na sila. Nakasala dyan. Di dyan ko ang ngayon. Ako yun yung sala. Ako yun yung dakong sala. Pero ikaw, wala kayo sala, Pastor Ray. Hello! Nga no, Igsoon, ang heart dili kasabot. Ang heart nag-appeal. Ang tinuod nga heart na to, Igsoon, in between mind and heart. Kanang core niya, kanang sulod, kanang pinakauyukan. Mauna ang ginaingon ni Lord nga heart. Mauna, Igsoon, dili lang sa pagbati ni mo desisyonan, dili lamang sa imong nadungog desisyonan, kundili i-digest na to, sabto na to, ug atong tumanon. Mauna, kining nahulog karon sa yuta, o sa gingon, nakabati sila, amen? Nakadungog sila, amen? Naa sila dito. Na sila na maingon dito nga, Lord, dili ba katong nagwali ka, nanudlok ka, nangaon gani may uban nimo? Pero si Lord, pawa mo kailan ninyo. Wala, dili ta ka-claim kang Lord. Much better ato ni tanaw. Ikaduha ni ingon siya. Hallelujah. Kinsa ang miadto misakmit ang yawa. Hello? Hello? Muna nga, tanawa gani, imo ba na nabantayan katong pagsugod nimo, pagpaminaw sa pulong sa Dios, na di silingan nimo nga miadto? Simba-simba na day kanina di ay. Wala di si Brad Mel, basig. Ayaw gyud pagbantay gyud. Adto din ang yawa. Simba na day kanina. Kuyawa na nimo oy. Buliho na din ka. Yawa na nimo oy. Basta Lord, naman ka mo. Grabe ba eh. Pinakyut pa nga tingog. Grabe ba eh. Kaya kinakitaan makadisinuman. Kana yun. Pariyan na ta. Lipay. Lipay. Pero pag mudol ka sa Diyos, libakon na yung kasilingan. Silingan ang muna. Mas worse pa sulod sa imong balay. Libakon ka. Nga naman. Dili man ta mo labaw ni Jesus. Si Jesus, ilibak ni sa kaugalingon niyang sulod sa balay. Mga igsuon niya. So, tananin mo na sa pulong ni John, ingon din na, dili ba, namulong man ka? Hala, ipakita sa tibok kalibutan, kay gusto ka man nga, kanang musika. Ayaw, tago niya. Ay, tago niya. Ipabot niya dito sa tanan. Anan pa siya. Ibalo may isong kisa ito nagingon? Santiago. Isa na Santiago. Muna ang nahimong bishop after namatay si Jesus. Siya ang pinaka-leader sa Jerusalem sa bundok na nagtuo ni Kristo. Pero before, ibiyay-biyay siya. Kung naigsoon, kung naay mo biyay-biyay sa inyo, i-pray siya. Kay sunod siya na po ng biyay-biyay. Kung ikaw karon, pray lang. Normal na. Akong Ginoo ang giuna. Ingon si Jesus, walay tinunan nga mulabaw sa iyamas. Nakaroon din niya, ito si Kadwa Igsoon, ingon din ni, nahulog sa yutang batuon. Unsa ning yuta nga batuon? Nandun niyo, ang mga binhi nga nahulog sa yutang batuon mao kadtong nakadungog sa mensahe og malipayong midawat niini apan wala makagamot. Mituo lang sila sa makadiyot og unya namiya sa panahon sa pagsulay. Hinumdumi, nalipay sila, yes. Ninawat sila, yes. Pag-abot sa pagsulay, namiya. Isulay na ba ang tanan? Gisulay na ba ang tanan?
Papalagpakan na ito, ginagawa mo na miya. Hallelujah! Dili mo katong batoon. Malipayon nga ni dawat. Apan pag-abot sa pagsulay ng biya, please, expect nga sulayon ka. Anything nga gamiton, ginasulay. Anything, tanan nga ginagamit sa Dios, sulayon. Even gani ang atong Ginoong Hesus, before gibutang ang dako kaayo nga gahom diha kang Hesus. Paminaw ani. Testing of everything kanang part karon ang pag-adto nimo sa church. Gina-test na. Kung ako nang dalom dito sa kinabuhi ni Jesus, mao na ang pagdala ni Jesus dito sa wilderness. Mao na nga pag-test sa tuwa is magsugod sa pagduol nato sa Dios. Test na bro mo. Do not expect nga sayon. Tungod kay ang nakahuman og sayon, wala gihatagan og bili. Pero katong challenges kayo, kabalo son, sa high school nako nahuman ko din son as kining ang akong inahan is bugas ang iya, kaya daghan magbugas dito. Ang school, ang katapusan is nangutang akong mama og 3 mil kay duha man may. Pero the rest ana nga akong ginahimo son pag support na kay tuluman mi. Wala mi kanang lain kakuan kay wa man gyud mi pangita. Wala may uma ako ginikanan. Puro lang sa sideline so say na itabo. Gikan din na tanang teacher nakaila sa ko kay naman agtuna ko silang tanan. Pananghiran ako, namoy pagbasan, namoy pagunahan, namoy palabhan, namoy pasakang lubi, inaani akong gihimo. Walo kay son, I'm the one who threw my kailan mo na ganang ginapatong sa ulo? Ako'y pinakaunang milabay sa ako ang kalo pagkahuman sa ceremony. I was so happy. Why? Nahuman ko ngawa ko nagsalig ni bisan kinsa. Di kasal ko ngawa ko nang nayo sa kong ginikanan bisan piso. Kamo kaya? Mga ulit tao, mga dalaga. Unang kalisod lang ang inyong isgutan, maingon makaroon lisod kayo mo. Dili na lisod. Walo ba tayo sa panahon nga lisod ta kaayo mao na ang time nga sharp kayo ang atong mind? Nga ang atong mind mo function into the limitless ang imong mind nga grabe siya ka sharp diin makita nimo ang tanang sitwasyon, makita nimo ang tanang kuan unsay imong buhaton. Pero kanang walay kuan linong kayo, tamaran kayo ang imong utok. Gusto man sigig tulog. Oh, ganito na sig tulog diha. Tamaran kayo. Wala naitabo sa akong kinabuhi. Ug kanang panahon na isa ko nga ginalabayan og binhi. Third year high school ko, na ako'y kauban nga Christian siya. Kinadala ko nito, wala ko makasabot, nga manayaw sila, nga manghilak sila, nga magdupa-dupa siyang kamot, nga grabe nilang sayaw, hala, hugyaw, maayo. Ana, grabe niya. Tapos, mga testimony pa imong grabe kayo. Wadyo kasabot sa manidri Lord. Mura man galansiyang sila Lord. Mura mga langgam Lord, gabuntag, kadlaon, nga langgam. Wadyo kasabot. Pero that time, Igsoon, there's 2 song nga mudulot siya sa akong heart pagkantahon. Wala lang po ko. Padayon, hantod, ganiabot ko sa high school, hantod, ganiabot ko dinhi sa Davao. Dinhi ko wala kalikay. Nalitag jud ko. Pero pasalamat ko sa Dios. Kay pinagi sa litag sa Dios, nadakpan ako akong asawa. Oh, di ba? Hallelujah! Naman na. Oh. Una nga, pasigarbo na inyong asawa din ha.
Mag-diet na ba niya akong asawa ron? Musiksi na niya akong asawa na po. Musamot na po ko kain laban ni. Hallelujah. Uy, hallelujah. Salamat sa Ginoo. Muna nga, mga panalangin sa Dios. Unexpected sa kinabuhi. Muna nga, balik ko igsoon nga to sa ikatulong nga part igsoon, paminawan eh. Ingon siya din ha, hallelujah. Humanata sa batuon igsoon, kinsa tong batuon, katong mga tao di malipayon nga midawat, malipayon nga mito, apat pagabot sa pagsulay, namiya sila. Oh, ha? Perting loya. Apan, dinhi. Ikatulong binhi, dapit din natagak dito sa tunokong sagbot. Mao kini ang namati sa pulong sa Dios, paminaw. Hallelujah. Apan ang mga kabalaka ug mga bahandi, ingon man ang kahilayan niining kinabuhi mituok kanila og tungod niini sa ilang mga bunga piyasot. Ang tanan di ay nga sagbot nga giingon dinhi ang device, unsa nang device, machinery, unsa nang machinery, kanang mga buhat ug mga galamay sa yawa diin ginapalihok sa imong kinabuhi. Hinumdumi mitok. Manati juday kung di mo na ipaibot, tukon jud ka na. Paminaw ani. It talk about tungudugay ko ani nga pa. Tungudugay ko ani nga part kining tunokong bahin. Dugay kaayo ko nakalatas aning dapita. Even rin ako sa lakson o baninyo, daghan pa kong mga butang nga akong ginakalisdan. Maglagot yung ko sa kong asawa. Pero tungod kay love na ko siya, muhilom na lang yung ko. Dugay ko kakontrol sa akong anger. Ay, ayaw yung kong bikla sa unang panahon. Kay mamupo yung ka, ug ngipon. Mamunit yung ka sa ako. Kung putong ka, karon masamtante ka, kay inaana ko sa una. Limang kuda ko, pero ayaw sulayin. Ay unana ko sa una, muna grasya sa Dios ang nahitabo. Na nga. Kanang kasuko, dugay ko ana. Say manggani, makalimot ko nga, oy, patay naman dahil siya, anong mukalit man usahay murag ma. Di ta magbantay, naay mabuhi. Oh, naay ma-resurrect. Naay mapanaw. Muna ngayon palabis mo kinabuhi, kay nga naman, makalimot ta, nga, patay na dahil ito. So, inaitabo, tugay kayo, kanang tanang mga prinsipyo, mga pagtulunan, mga pamatasan nga naa nato, mao ka ng mga sagbot, nga gabuhian sa yawa sa atong kinabuhi. Hello? Huwag tayo mong katapat, ilha ang mga sagbot diya sa imong kinabuhi. Ilha. Kaya kung dili kita ang muilain son, pasagdan na to nga si pastor ang muila, kadabadlong ni pastor, masakitan ta, o magpalayo ta ka pastor. Kaya anytime, every time nga magkita mo ni pastor, makabalo na po ka, nga badlongon na po ka. Wala. Ilha na. Huwag tayo magkatapat. Kita. Magsige balik-balik si pastor na. And then, masakitan na ba ka, magmugot na ba ka dayon, mamulan na dayon ka dayon, o bakita ka sa ako. Himuon tag panghadlok sa mga bata, mga tigulang, no, sa dayon ni. Ano naman na tag-wakwak ka niyon, himuon na tag panghadlok, kaya wakwak na may panghadlok sa ginikanan sa unang panahon. Ala, na wakwak, nga karon, ala, na tinood mo na igsoon nga naman kay una na bitong kinabuhi muna nga gangyote ka ilha sutaa unsa na siya kanang kitay mo check gyud unsa mga sagbot sa tuwa kay nga naman ang sagbot ang iyahang resulta sa atong kinabuhi ang bunga sa atong kinabuhi mahimong piyasot unsa nang piyasot kanang piyasot igsoon
Naa ang bunga, sa mais igsoon, naa ang bunga nakita nato, pero pag pislit nimo, pakaw ra ang sulod. Naipulos ba na? Na kung dili ka mamatag yung pagtinuod, dili ni mo na tanaw, dili ni mo na bantayan, ang mahitabo, puro lang kapakaw, masugot ka. Nga ang pakaw, maayo lang mana. Yan ang problema karong dako-dako nga pakaw, iilo raman ka sa kabukid. Ay, kagi man mo anan na, di mo maagi. Tanan tadi na, will lang katong dato, no? Sister Wina, wala kagi siguro, anak. Kakagi day, hallelujah. Bot pa sa butigson, nakakarnigson is, bantay ang mga butang, diin mo'y mugapos na to, nga dili ta makabunga. Number one, kinigson, bantayan na to, igson is ang atong behavior. Batasan. Hello. Kana siya, lisod kayo na, kaya naman, dili na, karong adlaw ni mo nakatunan, kung dili, whole of your life, imo nang nakatunan. Labaw na, kantuboy ka, parang si Pastor Tito, kantuboy. Lisod ka na, kung di mo na siya, kanang ikaw jud ang mulatos, anak. Nga naman, lisod kayo. Repent means change. So karon gidapos ug ang resulta wa kabunga bot pasabot sa unang panahon ginatawag ng mga Kristohanon nga karnal. So manang karnal ulodnon nga Kristohanon. Pero kay dili naman mo Kristohanon, so may tawag ninyo. Version 2.0 na mo ha. Kingdom citizens na mo, dili na mo version sa 1.0. 1.0 ang Christian nga version. Pero kay karon 2.0 naman mo, kung nadili na mo Christian, kasi tawag ninyo, kingdom citizens na mo. Citizen na mo sa gingharian sa Ginoo sa langit, dili ang gipakalaog dinhi karon, unang naa ka, ambit ka, unsay balaod, unsay gobyerno sa langit. Na karon wala naman si pastor o wala naman si prophet o wala o naman ang imong igsoon o wala may nagtan-aw nimo ang imong kultura, ang imong pamatasan, ang imong gawi dili na taga dinhi ning kalibutan kundi ang imong buhat sama na nga giingon ni Kristo nga ikaw ang kahayag, ikaw ang asin, ikaw ang patubo. Takdan nimo ang naa sa imong palibot, dili ang imong palibot mo'y motakod nimo. Sabon ako, ikaw ang mutakod sa imong palibot, dili kay ang palibot nimo mo'y mutakod nimo. Ikaw gani ang patubo no. Sa laing version, labadora o libadora. Balo ka na brad yan. Kinsa tong baker, kabalo ana. Ang yes dili mahadlok sa do. Ang yes wala gihimo sa do. Wala siya gihimo din ha. Pero gitakdan niya ang tibuok do. Kamay lang ang yes. Wala gani ka 1% sa do. Tama? Wala ka 1% no? Sa isa ka kilo, may lang o naay. Siguro nalay isa ka teaspoon ba na o 2 teaspoon. Gamay na kayo. Pero unsay nahitabo? Ang gamay na patubo, gitakdan ang tibuok. Inaanak ka ni Lord. Ayaw, imong silingan, dalat kag tanduay, tagay po kag apil. Itakdan kaniya. Kung nabuhato ni mo karon, kung dili pa yun ni mo makaya nga malikayan, kung naagyod mo rag, mangurod jud ka kay, lagi jud kay mo. Ana, gid ang imong kinasuluran, so mangayot yun, pastor, mangayot yun. Likay-likay sa ka, layo-layo sa kagamay. Nga naman, di pa man makaya. Layo dong, layo gamay. Likay-likay, magpaninda dito. Na, ayog atbang din na, kay atbang din na, matunulan ka. Dilis ako, taod-taod madalagyan na. Nga naman, naapananin mo, dili na malikayan, tinuod na, bisag kung saan ni mo nag-ingon, dili na ko, kung naa ka sa doon, masimutan ni mo. Una, kung naay, kapanapako pa ka, nagatakbo tabako diya sa kilid, palayo-layo niya, kay mabuhi pagbalik bradiyan. Ayaw pa doon, kaya nga naman, mabalik na sa iyo, Bradbong. Aminsyon na si Pastor. Siyempre, love man kaya tika ko no. Amen. O, balak pa kayang hari din na.
Mantika, dili ko gusto nga madaot imong kinabuhi tungod sa nang mga sagbot nga nagapuyo sa atong kinabuhi. Kaya nga naman, ang gusto sa hari, ubanta niya. Ingon gani siya, no? Moadto ko samahan, magandam kog lawak. Now, karon kini mga sagbot nga mogapos sa imo, dili na ako ni istorya nimo. Pagabot sa takna mahayan ko nimo, Pastor, waman jud ka nakaingon nako. Nari mga sagbot nga nagkuhan ako, kumantay nasa akong likod nagkatay. Nga may lagsagbot og linta to. Nga may talawan og linta diha. Resulta sa mga sagbot nga naa sa atong kinabuhi, mo pa resulta kanato nga walay bunga. Ug do na may bunga, wala say unod. Dugay ko ni Ikson. Dugay ko. Dugay dyan. Nga naman, di ko kalikay sa inam. Sa barko, di ko kalikay. Nga naman, nailami ka dito, Ikson. Hard, na Jim Beam. Nailami nga whiskey. Naadayoy na mga shots. Lami kayo ang sisig, pinag-order si Pastor. Si Mayor, nag-order si Kusinero. Mga beer ka pinapugnaw, daghang kayo. Igud-ana dito. Niya gusto na ko, mapalit na ko. Pulingon sa kong asawa, kinanglang kwarta, isa ka fix lang. Daghan. Muna nga dili ko mabalaka. About sa kwarta. Pero karon, may pang kwarta na tao. Hallelujah. Pero lumi, pag na ang Ginoo, isunod lang kwarta. Palakpaki siya, hallelujah. Ani ta igsoon sa katapusan nga bahin og part igsoon ingon si Kristo dinhi. Apan ang mga pinhi nga nahulog sa maayong yuta mao kadtong, paminay igsoon, mao kadtong nakadungog sa mensahe og kinasingkasing midawat og mituman niini ingon siya og mapailubong nagpadayon hangtod nga namunga sila. Igsoon, di lang pwede tamanta nga nituo. Di lamang pwede nga taman nga nadasig. Kundili mo padayon og mo pailo, bahalag libakon ka do. Para sa imong anak. Sila nga itong aso-aso doon, ipainom na sa anak. Yes. Dumidong, mas blessed ka sa kuha karon. So count yourself as a blessed man. O, ayaw pagkonsolo, bububri ko pa sa ako'y balay. No, mas blessed ka pa kay ikaw karon. Pero sagdi lang ko, maplastara na. Dili lang taman sa malipayon, dili lang taman sa madasigon, kundi mo padayon mo lautan. Kaya tayo mong katapad, bahalag magkinaunsa, padayon ta. Wait. Igsoon, ingon ba si Pablo, magdinasigay kita. Amen? Ingon si Pablo, magdinasigay kita. Dasig na, tap na imong katapad. Sige lang, kaya ni, manang Ginoo, kaya ni. Amen? Kaya ni. Nga naman na, ang Ginoo, dintan niya pasagdan. Ang Diyos nangita kanunay bunga nato. O ang bunga igsoon, dili mga butangang bunga. Kundili ang bunga kanang doon na nakay pagtuman sa pulong sa Diyos. Wala nagmatir unsang pundok. Ang gipangitang bunga, mao ang pagtuman sa pulong sa Diyos. Ang paghigugma sa isig katao, ang pagbuhat og maayo. Hallelujah. Salamat sa atong hari. Hallelujah. Palakpakan nato siya. Hallelujah. Pero nigsoon, ato ko sa conclusion nigsoon, nga gihatag sa atong buhi nga Dios.
Hallelujah. The words of the Lord, makahimo na itong malaman. Ang pulong sa Dios, makahimo na ito nga dunay kahibalo. Ganuman, kung wala ang pulong sa Dios, magpadayon kita sa pagbuhat sa mga butang nga dili maayo sa Dios. Mao na siya ang labing tinuod. Kung di na to makit-an o madunggan o masabtan ang pulong sa Dios, dili ta makaingon nga dili ni tama ang atong gihimo. Wala gipedala ang pulong sa Dios tungod para bawalan ka sa mga butang nga gusto nimong himuon, kundi para pahunungon ka sa mga butang nga imong ginahimo. Nganong gihatag ang pulong nga ayaw pagpatay? Tungod kay mga tao nagpinatyanay na. Nganong gihatag ang balaod nga ayaw panapaw? Kay tungod nagsinapaway na sila. Ayaw pagingon nga ang pulong gihatag para dili ka pahimuon og paghubog. Kay dugay ra kang naghubog, karon gipadadan ka sa pulong sa Dios kay pahunungon na. Tama na. Love yourself. Tungod gihimo ka sa Dios, sumala sa iyang dagway. Nagpati ang harap. Hallelujah. Dili na mo't pasabot nga ginabawalan ka. Inapabot sa imo kay pahunungon na ka. Humanan na nimong gihimo, humanan nimo ning gihimo, o kakita ka nga walay kalambuan sa kinabuhi nimo. Muguba o mosayang sa imong hinatuan. Unang son, yang yotik. Ayaw pagpabilin nga walay kahibalo may tungod sa Dios. Kay ikaw gihimo sa dagway sa Dios. Ikaw gikuhaan og kopya sumala sa kabubuton sa Dios. Tuguti nga kaalam sa Ginoo abot sa imo. Dili ka na moabot kun dili nimo pangitaon. Ingon ang Dios, kung kamo mangita kanako sa kinasing-kasing gayod makaplagan ko din. Konklusyon igsoon, hallelujah. Atong mabasa din ha sa panultihon. Kung na kay Bible igsoon, please open lang. Panultihon, kapitulo 9, versikulo 6. Ingon ang pulong sa Ginoo din ha, biyai ang pagkawalay alamag ug mamaayo ang imong kinabuhi. Sunda ang dalan sa kahibalo. Sabon ako, biyai ang pagkawalay alamag ug mamaayo ang imong kinabuhi. Sunda ang dalan sa kahibalo. Meaning igsoon, enough is enough sa mga butang nga gikadaot sa atong kinabuhi. Wala mingon nga mas hinlo siya puso tungod nimo, batok kanimo or kumpara kanimo. We are the same, human, ma-mistake. Pero piliya nga dili ta magpabilin nga walay kahibalo sa mga butang nga ikadaot nato. Meaning igsoon, dili ta mahimong gawasnon kung dili nato masabtan. Di nato mahibawaan ug di nato maaplikan. Walay mahimong gawasnon pag dili maaplika. Si David wala na himong friend of God kung wala niya na-overcome ang tanang pagsunod. Remember, igsoon, kung dautan ka, mas dautan si David nimo. Nangilog siya kasawa, nanapaw siya, gipatay pa niya ang ban. That's how David ka dautan. Pero gitawag si David nga friend of God. Ngano? Nganong dool kay si David? O ang gingharian ni David mao gihimong model sa atong Ginoong Hesus because si David na ay heart na sama sa Ginoo. Worship Him always. Na ay connection. Ay pagtuig son nga dautan na imong kinabuhi, wala ra nakatunga sa dautan na kinabuhi ni Pablo. Don't judge yourself. Ingon ang pulong, biyai ang walay, pagkawalay alaman. Aron mamaayo imong kinabuhi. Sunda ang dalan sa kahibalo. Ang baktag unsi, ingon siya din na, ang kaalam makapataas sa imong kinabuhi. Ingon siya, dosi bulahan ka kung may aduna kay kaalam. Apan mag-antos ka kung isalikway mo kini. Kung gusto ta nga mausab ang atong kinabuhi mo, lambo atong kinabuhi.
pagbaton o kaalam nga gikan sa Dios. Tungod kini walay makalabaw. Nganuman ang kaalam sa kalibutan matapos, apan ang kaalam nga iya sa Dios magpabilin hangtod sa katapusan. So takna igsoon, it is a time to decision always. Time to decide. Time to decide. Now you heard, nadunggan ni mapulong sa Dios, nga kinahanglan ka nga mobiya sa pagkawalay kahibalo. Now time to decide. Galatia chapter 6 verse 10 ningon din ha. Mga igsoon ko dasigon ko kamo. Nga ayaw paghunong, ayaw katapol, ayaw kaluya, paghimo og maayo. Kay mao kini kabubuton sa Dios alang kanimo. Ayaw kakapoy, ayaw kaluya, ayaw og hunong, paghimo og maayo. Paghimo og maayo. Tanang makayo sa itong kinabuhi mo atong pukot.